God said in Matthew chapter 6 verse 34, "Take therefore no thought for tomorrow shall take thoughts for the things of itself. Sufficient unto the day is the evil thereof." Si Jesus nagpasabot ug nagpahinumdom sa iyang mga tinun-an sa Mateo 6:34 sa Biblia nga dili kinahanglan nga magkabalaka ug mahadlok sa mahitabo sa ugma. Sa maong teksto, gipasabot niya nga kinahanglan nga magtuo kita sa Dios ug ipadayon ang atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maoy nag-atiman kanato ug ang iyang grasya, panabang ug gugma labaw pa sa atong mga kinahanglanon. Ang pagtuo nato sa Dios maoy paagi nga dili kita mabalaka sa ugma ug ang pagsalig sa iyang kabubuton. Kini maoy maayong pahinumdom sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios sa atong mga panginahanglan ug kahadlok sa kinabuhi. Sa pagtuo sa Dios, atong masulbad ang kahadlok ug kabalaka sa kinabuhi ug atong matagamtaman ang kahayag ug kalinaw nga gikan sa Dios. Jesus Christ provides guidance on living in the present moment and trusting in God's provision and care. Jesus advises not to be anxious or overly concerned about tomorrow. Jesus encouraged his followers to focus on the present rather than worrying about the future. Focus on God's strength and guidance. By focusing on the present and embracing each day with faith and dependence on God, believers can experience peace, contentment, and a deeper sense of connection to God.